Yo, what's up mga boss? For today's video mga boss, mao na tong routine tag-adlaw mga boss. Ngita ta og tao nga atoang hatagan bisag asa lang tani makabot mga boss. Dili man diay ni sayon kanang nangita ta og tao nga atong hatagan sa atong ginagmay nga tabang. Kana bitong moadto ta og bukid-bukid kay dadto nato pangitaon ang tao nga angay natong hatagan. Diri nimo mabatian kainit ang kalsada nga batuon. Wala ta kahibalo ug unsa atong matabuan sa dalan, pero padayon gihapon ta kay wala man ta kahibalo na dito sa unahan naa di ay tao nga nagulat sa atong ginagmay nga tabang. Nay nangutanan ako lang siyang tubagon no. Ana siya nga anong gamay ra daw ko og views nga 2.6k followers man unta. So kana no ako na siyang tubagon. Ingani maguna siya. Once ka mag-vlogger ka, ayaw pagdahom nga moderitso ug kadagan ang imong views. Ilabi na nga baguhay pa ka diri sa social media. Ug kanang followers, dili tanan nagsuporta sa tua kay ang uban ana nakuha nato na sa count miin, follow back, follow to follow. Mao nang ang atong views gamay ra gyud kay dili man na siya legit nga followers. Busa atong paningkamutan nga maka-upload ta og video tulo o upat sa isa ka adlaw kay basin wala ta makahibalo nga naay isa ka video nato nga mo viral ug diha na dayon mosulod ang mga legit nga followers kay sila na mismo ang mo follow sa imo ug mo react, mo comment ug i-share pod dayon ang imong video kay ganahan man siya sa imong video or sa imong content nimo. Oo, bation jud ta og kakapoy tapos sa pagbuhat og video pero timan walay sayon nga butang nga dali ra kabuton. Busa padayon ug unsa man ang atong nasugdan. Busa dako gyapon akong pasalamat sa mga tawo nagsuporta sa akong video. Kaya naagyapon sila nagpabilin nga nagtan-aw sa akong video ilang i-share ug mo react sila sa akong mga video. Sa dako na kayo ng tabang para sa kuha. Daghan kayong salamat sa inyo mga followers nako. Ug kaloy-an ta. Mabalos ra gyapon ko sa inyo. Ug maora to dayon amping sa atong pang-adlaw-adlaw nga lakaw. So maora to amping ta kanunay sa atong pang-adlaw-adlaw nga lakaw ug diri ra tataman. Bye bye. Amping ta, ride safe.